maigsoon ang paghatag og pasaylo sa katao, wala gyud sayon, no? Lisod gyud siya nga butang buhaton. Ilabi na kung ang kasakit or ang kadaot nga gihimo niya sa imong kinabuhi dako kayo. Kaduha, lisod ilabi na kung ang tao na nakasala nimo wala gani mangayog pasaylo sa imuha. Apan kung niya ka aning klase nga mga tao igsuon ug kung sa imong kinabuhi karon sulod sa imong kasing-kasing aduna pay mga tao nga naa pa kay kasuko or naa pa wala pa ka makahatag og pasaylo, maigsoon gusto na ko ni i-share ang ako ang kasinatian giunsa nako nga nakahatag ko og pasaylo sa katawo na dako og kasakit nga gihatag sa akong kinabuhi. Number one, mga igsoon, dapat nimong buhaton na you need to accept the truth. Kinahanglan imong dawaton ang kamatuoran na kaning tawhana bisan unsa pa nimo ka close or unsa siya ka maayo, matingala ka nga di ka katuo nga nahimo to niya sa imuha, kinahanglan dawaton nimo ang realidad, ang sitwasyon na ikaw nasakitan o kaning maong tao nakapasakit sa imuha. Tungod kay kung dili nimo madawat mga igsuon na kaning nabutang ni abot sa imong kinabuhi o kaning nga sitwasyon ni abot sa imong kinabuhi, maglisod ka paghatag og pasaylo. Murag dili ka katuo, murag ang imuhang kasakit nga gibati, madibdib gyud nimo pag-ayo nga makaingon ka nga dili ka katuo nga nabuhaton niya or siguro makaingon ka nga taliwala sa imong kaayo mo ni gibuhat sa imuha or mo ni ang gibalo sa imuha. So dawaton ang kamatuoran na nahitabo naman nga nakapasakit ning tawhana sa imuha, kinahanglan nato dawaton ang kamatuoran o ang tinuod nga hitabo. Number 2, mga igsoon, tungod kay ang paghatag og pasaylo dili man siya sayon, pero doon na kay mabuhat because ingon pa nila ang pagpasaylo lisod pero dili imposible. Kaya nato. Unsaon man. Ang number 2, brothers and sisters in Christ, you need to decide. Sama atong desisyonan. We need to decide to forgive. Kinahanglan nga mo desisyon ta sa atong kaugalingon, either nangayo siya pasaylo or wala, either unsa ka dako ang kasakit nga imong gibati karon, ni decide ka nga mohatag og pasaylo, ni decide ka nga mo forgive ka anong tawhana bisan taliwala nga naa pa ang kasakit, taliwala nga galibog pa ka nganong nahibuhat niya sa imuha. So kinahanglan nga mo decide ka ang decision importante kaayo kay diha sa paghatag og pasaylo nagsugod na sa imong kasing-kasing na mo decide ka. Maigsoon ang uban ingon nga dili pa nimo kaya kay naa pa ang kasakit. Brothers and sisters in Christ, I believe sa akong experience ng soon, ang paghatag og pasaylo wala man magpasabot nga katong wala na ka masakiti o naulian na ka. No. Because imposible man nga maulian ka kung wala ka forgive. So, first, mangayo, mag-decide ka na i-forgive mo nga tao taliwala sa tanan. So, nagpasabot yung mga igsuon nga ang paghatag og pasaylo wala nagpasabot nga wala na kay kasakit ng gibati, kundi naa gihapon pero taliwala lang tanan, ni decide ka nga mo forgive ka, mohatag kag pasaylo ana nga tao. So importante ka siya mag-igsoon because kana bang diha sa imuhang pag-decide, diha mag-start ang grasya, diha mag-start ang healing process, no? Diha mag-start ang steps na makahatag ka og pasaylo. Now, number 3, brothers and sisters in Christ, is go to God. Isalig, isurrender sa Ginoo. Dili na to kayang magpasaylo nga kitara kung wala ang grasya sa Ginoo. Dili nimo kayang pasayloon nga tao kung basihan nimo imong feelings, basihan nimo imong emotion. So, by the way, sa number 2, nganong decision because forgiveness is not a feeling or emotion but is a decision nga imong buhaton. Mag-start ka nga mag-decide sa imong kaugalingon. So balikan nato ang number 3, mga igsoon. Ang number 3 is go to God. Kung sa imong kinabuhi karon igsoon, until now murag naa gyud ang kasakit, di gyud nimo makuan nga nasakitan pa jud ka, isalig, isurrender sa Ginoo, istorya ang Ginoo nga Lord.
gusto ingon man ka nga mag-forgive, gusto nako i-forgive ni nga tao, tabangi ko. So go to God, brothers sisters in Christ. Pray, no? Pray and pray and pray and pray because we need His grace. We need kinahanglan to ang grasya sa Ginoo para maka forgive ka. Because kung wala yang grasya, kung wala ang pasensya sa Ginoo, dili di ka makapasaylo because ang tao kung masakitan mobalos gayud, ang tao kung mapihig kanang mo manimalos gyud, no, masuko gyud. So kinahanglan nato ang grasya sa Ginoo para maka-forgive ka. Maigsoon, diha sa ato ang pagpasaylo sa usa ka tawo, atong gihatagan og kana bang kagawasan ang atong kaugalingon gikan sa hatred, gikan sa anger, gikan sa bisan unsang negative things nga naa sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing. So importante kayo ang pagpasaylo mga igsoon. Usbon ako, tulo ka butang ang akong giingon. Number 1, kinahanglan nga dawaton na tong kamatuoran, nahitabo na gyud tong nasakitan ka ang tawhana. Number 2, kinahanglan nato nga kana bang to decide, kinahanglan ka mo decision nga i-forgive nimo na nga tao. Og number 3 mga igsoon, you need God. Istoryaha siya, hangyoa siya, patabang sa iyaha nga Lord, gusto nako na mapasaylo ng tawhana, tabangi ko. Maigsoon, ingon pa sa uban na dili man ako malimtan ang iyang gibuhat sa ako alisod man. My dear brothers and sisters in Christ, kanang butangang iyang gibuhat sa imuha dili na gyud na nimo malimtan. Naka-record na gyud na, naa na gyud na diha. Apan ang pagpasaylo maigsoon wala nang pasabot na nalimtan nimo. Kundi ang pagpasaylo maigsoon usa ka butang nga imong gihatagag kagawasan ang imong kaugalingon gikan sa kasuko, gikan sa kayugot, o usa ka butang diin nihatag ka og chance, nihatag ka og kanang kahigayunan sa usa ka tawo sa bisan pa sa taliwala sa iyang nabuhat diya sa imong. Maigsoon, salamat kaayo sa pagsunod sa akong video. I hope nga ma-like nimo, ma-share nimo sa uban, og ayaw kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Brother Alex Lim. See you in my next video.